The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of soul and spirit, and of the joints and marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Paningkamuti pagayo ang imong kaugalingon sa pagpakita sa tubangan sa Dios. Ingon nga iyang nahimutan, usa ka magtatrabaho, nga dili kinahanglan magakaulaw, nga sa hustong paagi magapanudlo sa pulong sa kamatuoran. Samas na andan, sa di pa kita magatuon sa pulong sa Dios, kinahanglan ang paglimpyo sa atong kalag, pinagi sa pagsugid sa mga salang nabuhat nato ning adlaw, sala sa una, sala sa dila, sala sa buhat. Kini mahimo lamang babang sa atong pagbuhatong pagtuon sa pulong sa Dios, busa ato karong gamiton ang 1 Juan 1:9, the rebound technique. We call this the divine eraser. Sanglit, God mandates every believer to flush out all personal sins that we can remember. They may be mental attitude sins of pride, hatred, implacability, bitterness, jealousy, envy, vindictiveness, guilty feelings, worry, anxiety, self-pity. O kani mga sala sa una-una. O sa sala sa dila, bullying, maligning, criticizing, lying, gossiping, judging. O ang overt sins, ang mga sala makita, murder, adultery, drunkenness, stealing. So, ato kining i-flush out gikan sa mentality of our soul in the privacy of our priesthood. We know that we cannot study God's Word apart from the use of rebound technique. Ang hinungdan ini being a requirement or the key to be able to assimilate Bible doctrine. This is a mandate. Mando, kinialang ka na itong mga magtutuo lamang. But for you, who are here without Christ, ang isyong imong giatubang dili ang pagsugid sa imong mga sala, kundili paggamit niya ng imong kabubuton sa pagtuo kang Ginoong Jesucristo, ingon nga imong Dios ug manluluwas. Believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Diya sa Acts 16:31. Ug diya sa Juan 3:36 nagkanayon usab ang pulong sa Dios. He who believes in the Son has eternal life, but he who does not believe in the Son does not have life, but the wrath of God abides in him. Therefore, magampo ta sa hilom. Amahan na mong langit nun, salamat ni ining grasya nga ay mong gigahin alang sa among pagtuon sa imong pulong. Salamat sa mayong panglawas nga imong gihatag kanamo bisan dili kami takos nga mabuhi pa ang imong plano sa mong tag sa kinabuhi na galihok pa. Busa nagagad lamang kami sa imong grasya, imong kaluoy, imong gugma, og ubani kami karon sa among pagpadayon sa pagtuon sa imong pulong. Pinagis pagpuno ka namo o pag dumala ka namo sa balang Espiritu Santo, kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Welcome sa tanan nato mga subscribers, our followers, our fellow believers. Welcome once again. Today's topic is godliness, sa Grigong pulong Eusebia. Now, first of all, ang matag magtutuo, ana ay tumong sa iyang kinabuhi. Unsa man kanang maong tumong,
Ang maong tumong maong pagkabot sa area of spiritual adulthood nga ginganlag godliness sa in English, eusebia sa Grigong pulong. Now this is the stage nga diin ikaw nga magtutuo mo sinati na sa imong pagkasuod, your closeness, your intimate relationship and rapport ngadto sa Dios. O kining maong ang this stage we are talking about, mao ni ang the most fantastic, the most fabulous and unique kind of life. But kining maong area of spiritual adulthood, makabot lamang kini pinagi sa pagpahimulos nimo sa grasya sa Dios. Nga gitawag nato sa English of grace apparatus for perception. Nagalakip ni ini mao ang atong textbook nga mao ang Biblia. Unsa pa? Ang pastor magtutudlo nga mao nagatudlo sa pulong sa Dios. Doon ay atong mga isig ka magtutuo kauban nato, the congregation who assimilate Bible doctrine gikan sa pagtudlo sa pastor magtutudlo. Unsa pa? Ana ang Dios nga Espiritu Santo nga mao ang magtutudlo sa kamatuoran. O doon natay policy nga pagasundon, rebound, concentration, etc. Now, kining mao mangutang atong gisgutan, mao ni protocol, the ground rules alang kanatong mga magtutuo nga aniya sa kapanahonan sa simbahan, the church age. O unsa may tuyo nini? Ang tuyo to edify the body of Christ. Pagpaligon. See? Now diha sa Tito kapitulo 3 versikulo 5, sabta kini maong bersikulo very well. Ingon kini, not by works of righteousness which we have done, but according to His mercy He saved us by the washing of regeneration and renewing of the Holy Spirit. Diyaw sa Episo 5:26, that He might sanctify and cleanse it with the washing of water by the word. Diya sa 1:15 versikulo 3, now ye are clean through the word which I have spoken unto you. Ano yung pangutana? Unsa may nagadasig sa magtutuo sa pagsibog sa iyang espiritual ng kinabuhi? Unsa man, what motivates a believer to move on in his spiritual life? Ang tubag, ang garantiya sa Diyos of every believer's eternal inheritance. Garantisado na kini, garantiya na kini sa Dios, kining eternal inheritance nga naagisgutan sa 1 Pedro 1:4. The other name for this is escrow blessings. O kini madawat nato ingon nga magtutuo didto na sa eternal state. Kita nakatuman kun nakatuman kita sa protocol nga plano sa Dios alang sa itong kinabuhi dinhi sa ikaduhang bahin sa plano sa Dios. Hence, we become a winner believer. Now, while in phase 2 life, siya makanunayon, malahutayon, persistently and consistently, diligently and regularly, nagapuyo dito sa sulod sa dapit nga may gahom sa Dios, otherwise called the operational divine dynasty, fulfilling the protocol plan of God, and kept on keeping on producing divine good works nga gitandi kana sa pilak, bulawan ug mahalon nga mga bato. Mao ni ang atong tumong ingon nga mga magtutuo. Godliness, the most fantastic and fabulous kind of life. Apan,
Sud ni ining atong pagkinabuhi sa ikaduhang bahin sa plano sa Dios. Naay mga kinabuhi, naay mga hitabo sa atong kinabuhi. Okay? Unsa man ang mga panghitabo, of course. Atong isingit lang gamay kining bahin o kamatayon. Now, I know na ay daghan nga nagpaminaw nga murag dili sila ganahan kung bahin na gani kamatayon kay murag morbid na kuno alang sa ilang pagpaminaw. Well, anyway, death is part of life. Diba? Now, honest tanda ng kamatayon, dili kalikayan, kitang tanan mga matay. Gani karong panahon na uso na ang pagkamatay ng biktima sa COVID-19, na mga aksidente, na mga pusil, na pa, daghan, na cancer. So death is inevitable. Matud pa sa in English. Now, of course, ang kamatayon is the greatest fear of mankind. No, ginigi ka lisangan sa kadaghanan ng mga katawan. Now, alang kanimo, mungutana ko nimo, unsa man ang kamatayon? What is death to you? Well, sa Lucas Kapitulo 2, versikulo 4, 4, nagkanayon kini, I say to you, my friends, do not be afraid of those who kill the body, and after that have no more that they can do. When you are already face to face with God, wala kay problema, wala kay kahadlo kung unsa, atubang nagugas sa Dios naong sa naong. So, ayaw kahadlok sa mga sakit, nga mo takboy, kanato, di man kalikayan. Do not fear disease, COVID-19, labi na. Do not fear who shoots you and terrorize you. So don't be a coward. Ayaw kanang pagkatalawan. Kay ang kahadlok God, kung bahin na gani sa pulong sa Diyos, ang kahadlok, makaluya. It debilitates our human functions. Kaya ang pagkatalawan is when a person stops thinking and reasoning under pressure. Namona, mawanda na siya sa isog, he loses courage, thus he becomes a coward. Kaya na may iyang gingon na tuog, fear of the unknown. O man siya masayon, unsay tinuod, unsay kamatuuran. Mana, sa diha nga kanang fear strikes, unsa may mo buhaton, niyon nga magtotoo, you claim immediately God's promise to counter the fear. Now, kay karong gong panahon na uso naman lagi ni, it's a trend that a lot of people die. Uso karon ng pagkamatay. Gusto? Mga artista, mga kanang iladong mga tao, na po'y mga pobre, why pili ang kamatayon? Now, popular people, unpopular people die. Now, kaya ito kung kinabuhi, nagabitay lang ni samag, nagbitay lanot, gabayng lanot. It's just like hanging on a fine thread. And God can cut it off any moment, any time, at His perfect time. O ang Diyos lamang is the only one who owns our life. He controls the manner, the place, the time of our death. Gusto? Now, angay batag sa dili, all of us are gonna check out from this life. Pangutana, andam ka ba? Are you ready when it is your time? Now, fear of dying actually is questioning God. O kini, sama nis pag-insulto sa Dios. Ang ato bang kahadlok ng mamatay actually is questioning God.
So mo na nga, di kinahanglan nga itong pamalandong ni mga butang nga. Gani, manduan mo kita sa pulong sa Diyos nga, ayaw kadlok. So, usab-usab gini, gisubli-subli gini yung ayaw kadlok. 365 times sa Biblia. Now, ang atong tumong sa atong pagtuon, mao man ang godliness. Mao na ang atong tutukan, ang atong pagka-godly. Pagka-Diyos nun. Ang pagka-Diyos nun, ibaw ka naman, unsa ning mga pamaagi. Unas tanan, magtuon ta sa pulong sa Diyos. Kaya anhara na ito makatuni ang iyang plano sa atong kinabuhi. Kaya wala tayo pagtuon sa pulong sa Diyos. Unsa man mo pagkasayod sa plano sa Diyos? Wala. Ang agi mo nang magkatunan sa mga library o unsa pang mga dapit, only from the Word of God. Iya sa pulong sa Diyos ang yun mo makatuni. O kini nagaagad man usab sa kabubutos tao. It's a matter of choice. You see, naranan mo, pahimulos ka ba niya na o dili? Apan ang Diyos nagasangkap ka natong mga magtotoo. All the kanang spiritual assets na atong mga gikinahanglan sa atong pagkinabuhing Kristohanon. Wa man ta biyahe sa Dios human ta maluwas, dili na ingon na ang Dios. Nagatagad siya kanunay, nagaamuma siya kanunay kanatong mga magtotoo na ang subo lang palandungan nga daghang bagang duot sa mga igsuon atong mga magtotoo nga wagyud laman. Wagyud pagtagad niini, pagdasig unta sa pagtuon sa pulong sa Dios. Ang nagadasig noon kanila mao ang mga kalihukas kalibutan. You see? Mga human viewpoint sa gyud ang ilang gipanggamit. Kung mugamit na gani ang magtotoo sa mga tawhan ng mga pangunahuna, he is in big trouble. He is going to experience a confused life, miserable life. Mo na nga usahay mo. O di kayo usahay, kasagaran gyud sa mga magtotoo nga mga negatibo, kung naanay mga ginagmay nga mga soliran mo hapak sila ng kinabuhi, mo dayon sila ugunsa. Basol sa Dios. Diyan mo na. Basolon dayon. Why did God let this happen to me? Na. Di ba na? Mo'y sagad yun na. That is the common cliche sa mga magtotoo. Kana timailan nga wa gyud siya pagtagad sa kamatuoran. Wa siya paggahin sa pagtuon sa pulong sa Diyos. Tiyon, pila man ka oras ang gihatag sa Diyos kanato adlaw-adlaw. 24 oras, right? Di ta makahatag og bisag usa ka oras sa pagtuon sa pulong sa Diyos. Mao ni hagit kanato. Kung buot kang magkinabuhi ni gitawag og godliness or godly life, eusebia, a fabulous, fantastic, unique, sophisticated kind of life, then mo na. The process is, ang protocol sa Diyos mao nga, pagtuon sa akong pulong. Gahini og panahon ang akong pulong. Kaya na ni mo makatuni ang akong plano sa mong kinabuhi. O unsaon ni mo pagkinabuhi a life of meaning, purpose, and with definition. Aron ikaw magkabot niya ng tumong na katakos sa pagkinabuhi. Mao ang espirituhanong pagkahamtong. Mao man gini ang proseso, protocol lagi kini sa Dios nga. Every believer must in his part 2 life, part 2 sa plano sa Dios. Believer in time. Siya ang pagkinabuhi din ning kalibutan na nga gidumala ni Satanas. Unsa man mo pag kinabuhi ni nga magmadinaugon kon niya mag-teritoryo sa atong kaaway, espirituhanong kaaway nga si Satanas o mga demonyo
unsa man nimo pagdaog sa pagpakigasdang kanila, pagpanalipod sa imong kaugalingon. Kung wa kay hinagiban nga giandam sa Dios alang kanimo, ang iyang pulong, the sword of the Spirit. Namo na gahini og panahon ang pagtuon sa pulong sa Dios, ug imong makita ang pagkalahi, the big difference sa imo ng pagpanglantaw sa imong kinabuhi o pagkinabuhi niya ng godliness. Busa niining atong pagtuon sa pulong sa Dios, niining YouTube channel nato, nagapadayon kini adlaw-adlaw ug hagit kini kaninyong mga igsuon ni Kristo, our fellow believers. Kung buot ikaw nga makakabot gayud niya ng atong common goal as believers, which is spiritual maturity, then magsugod ka sa pagtuon sa pulong sa Dios. Duputan nimo kay kini atong main thrust gid no ning atong ministry is to what? To inculcate, sinilsilay sa pulong sa Dios. Inculcate your mind with the Word of God. Ug mo nang usahay, dilagay usahay, sagad ning atong pagtuon, balik-balik sa mga doktrina nga atong ginatunan. English and Visayan, bilingual, pure English. Busa kini grasya nga atong ipaymuslan. Wala kini labot ang relihiyon ini, di ta maghisgot niya na. Kaya it has no value, it has no validity when as far as spiritual life is concerned sa atong pagkakristuhanon. Di ta mo tubo kung maghisgot lang ta kutob diha. Atong hisgutan ang pulong sa Dios. We're just assimilating God's truths. Kaya ang atong slogan ng atong ministry, nasayod ka naman, Operation SLBA, Study, Learn, Believe, and Apply the Word of God in your life, and you can live that godly life, godliness, Eusebia. Amahan namong langit nun, salamat nini mong grasya nga imong hatag ka namo o Diyos, pagpahimulos niini, panahon sa akong pagtuon sa imong pulong. Hinaot ka kinimahimo nga dugang nga panalangin sa among kinabuhi. Dasiga ang among mga subscribers, ang mga igsoon na mo, diha kang Kristo. Hinaot nga kami magapadayon sa pagsibog sa unahan, aron among makabot gayon ang among tumong, ang paghimaya kanimo to the maximum. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.